Sa kanhi Provincial General Services Office sa Kapitolyo, nag-opisina ang bagong gobernador sa Zamboanga del Norte nga si Rosalina Nanay Nene Halusos insakto alas 12 sa udto. Gilayong gitimbaya si Governor Halusos sa mga heads of offices sa mga nagkadaiyang opisina, ingon man mga empleyado sa Kapitolyo. Laki pipila ka mga supporters sa gobernador ang miabot sab aron pagtimbaya sa iyang unang adlaw sa paglingkod niini sa Kapitolyo. Sumala ni Provincial Administrator Attorney Doug Christopher Ma, abli ang opisina sa gobernador sa tanang oras labi sa mga nanginahanglan. Kita ninyo ang mga head of offices ni courtesy call niya ang mga katawhan, mga ordinary people, mga subanin group na ninyo ito nitimbaya sa atong gobernador. No? So nakita ninyo wala kay layers na magbara, no? Open ang opisina, anybody can access atong gobernador. Sunod si Mana, sugdan sa pagsingil sa bagong administrasyon ang mga dokumentong wala pa na turnover sa nibiyang administrasyon ni Governor Roberto Uy. Daghan matud pa nga mga dokumento ang wala matarong paghatag sa transition team bisan nga mando kini sa DILG. There will be a memo issue on Monday. Kuan sila, they have to explain why they should not be sanctioned nga wala makuan nila, wala nila mahatag ang mga dokumento. Those who are in custody of the documents, they will be the one to answer for that. No, klaro magkaayo sa DLG memorandum that it should have been ready during 28, di ba? All those documents should be ready. And they were given that task ahead of time, but they still failed to turn over those vital documents. Sa paglingkod ni Governor Halusos, usa sa iyang tutukan mao ang pagpalambo sa serbisyo medikal sa probinsya aron maatiman ang panlawas sa katawhan. Sa himuong inaugurasyon ni Governor Halusos, Pizza 2 sa Hulyo, buot niyang mauban ang mga ordinaryong katawhan, labi ang tribong subanen nga maoy nagbutang kaniya pagka-gobernador sa Zamboanga del Norte. Dina Gestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe!